Hello, good morning. This is Mami Jupeta, ang bayot sa lanaw nga wala pa matuhil tungod sa kapilian. Ato dyan ang pilo ng ato ang mga habulgang para nindot og presko kayo ang atong pagkatulog linwa mo kabalo. Ang tanom ni mama, nice kay butan jud kay kung mamono. Daghan kayong bunga ang ihang talong, hindi na ako apong gikuha. Kay nag-crib ko og talong ni Kuya. Chares, mes. No, and fairness, daghan kay na isa na siya kapunuan pero grabe ang bunga. So naapa di gibalikan ako hana. Kay ningon akong manghud nga naapa na dira no, dali ko kuha. Tuloy, ang uban na is namunga na dyan na siya ng nidag ko ng guwang. Lain, maura po itanom ni mama ihang ibutang sa abuhan para mo init na. Ako nang gipaspasan kay medyo ni ulan, ni taligsik na dira nga part, dira ganinang bontag. Og ni solo, dadayon ko sa balay para malimpyo na dayon ang amo ang talong ni Kuya og kana medyo ni lakaw ko na kay na ako gihaling pero wala na ako na bidyuhan ang haling ni nagkuha po kog mga lamas to ni lupad pong iring man irong-iring nga kahagato kag isda na ha talong vegetarian takaron ha kada akong gi-slice and kanang planggana is na siya tubig mga langga para dili siya mo lagom kung nag-slice ka nga walay tubig ha ayaw jud kalimti nga once nag-slice ka og talong kinahanglan nga naay tubig aron di mo lagom sama sa imong gugma nga nilagom na arang parting laguman ang kana ako nang gipaspasan kana tanawan na pa jud kanang murag na ako sa restaurant mga na pa jud po ulbo-ulbo ang mga kalayo kan ako na siyang gihuwad maayo baligin si baya ang kuha na mantika akong gibutang ti ubay kay naa man day tubig once magtubig man din ang talong kay naghumol naman ang siya tubig pero in fairness basta ako magluto mo kaon jud ko promise limpyo gina siya kay hinugasan jud na siya pati maot kay kalaha gibrasan ko na pero in fairness mao jud na among gigamit o baka naman silver swan no nami jud ay kaayo ang naay tanom no kay maura jud imong isudan ako ra jud nagluto ana o kaya nangaon na mi ana una ko kaon kay si mama nangapira man to and then to aman to siya sa amo ang baol garden ba mao nay baol din sa Bisaya sa Kabisayan pero naa mi sa Mindanao so mao na siya garden kay sosyalan man ang Mindanao kumpara sa Visayas garden man yun na siya diri na dito sa Visayas mo na siya baol kana parte na kong kaon nangita ko sa limon wa joy limon nga nakitaan medyo init na siya hindi lami basta ako gani muluto mo kaon jud kog daghan ana nawala bawlang atong naging jogging ani pag rice na gani hisgutan bawlang mama jud na giingon nga rice is life and life is rice di jud mawala una adji mga tubig anak kinahanglan tubig lang jud kay kabalo na bi kag mga gurang bawal ang mga soft drinks no di ba. So again, thank you kaayo. This is Mami Jupeta ang wala matuhil tungod sa kapilian. No? Og see you next sa ato ang mga vlog. Salamat sa mga bagong subscribers. Bakla, bayo, tumboy. Babae man o lalaki. Salamat kaninyong tanan. Once again, I love you og the like.